Boss, sa may plano nimo? Sige na magkakulakaw diya. Naibog ka sa mua? Ano sa ka, boss? Nakaplano wala. Bale, gayon. Mo nga ni kasuroy-suroy kung ka plano. Sa may plano nimo? Plano na. Ano sundan ako? Dali mong duha. Pakisa ice na. Sulungan na to si Cardo. Magaling kang kupal ka. Si Cardo, boss. Dalisay? Bale, kung mong duha, sige mong tanang probinsyano. Dili Cardong dalisay, Cardong dalikya. Cardo, dalikyat. Cardo, dalikyat? Huli, tara, sulong na ta. Balay pa ng tanga ah. Forward. Bale, kung mong duha, kakuy-kuy, ako muna ha. Kung ka manulong ta, gusto mo drami mo? Boss, nakaya siya? Bale, kung ako'y pakutana o ni mo kakudjok man ta. Bale, kung mong sigsunod-sunod ako masig tapok-tapok, ane, martag-tayad ka ba, magulang-gulang ta, martag kandag. Sige, boss. Bale, kung ka magulaon na magpakamatay ka. Ano ka manulong ta? Sige, sige, tara. Magbulag-bulag galit ha, pero ay mo pa kunaon na. Ah, sige, boss. Bale, po na yung mga batag, bidyan, baka bidyan. Bale, magulit, man ba? Diyan, ko na dyan. Iyon, maka, mga bulag-bulag na ta. Pagkatuntog, yun ako nang ahon mo, no? Di na ta magbulag-bulag, ta, karoon kita magtapok-tapok, di ako magkumay ulit, ha? Tara, tara, tara. Ang gagawin, maplano ta. Buka. Ano yung plano? Paminaw mo doha, kay mga bulok pa mo doha. Paminaw mo sa kakay ranger ba ako? Sige, boss. O, inanin na siya. Mauni ang tulay, ha? Mauni ang tulay. Tulay na. Okay, boss. O, tulay. Tapos, na doha kabuk bato dire. Ana. Asa may plaster na na? Ha, doha kabuk bato man na siya. O, doha kabuk bato. Ikaw, dili ka napita. Ah, diri ko. O, dili ka napita. Ikaw po dahil. Ikaw ni boss, asa man ka ni boss? Dili ko napita. Dire, gusto nga, kaya ako may leader ninyo. Ah, sige, sige. Pero na may kataguan, pero di ka na may mga sagbot-sagbot. Pitaan eh. O, na yung mga sagbot-sagbot. Muna atong plano. Unya, kasabot mo. Ah, maupa. Unya, kining bato diri, boss. Diba, bato man ni diri, boss, no? Nya na yung mga sagbot-sagbot diri. Ya, diri ko mo tago. Kining sagbot diri, wala kailan main diri. In paminaw. Kani, mga sagbot na diri dapet. Boss, nani tubig yung tulay, boss? Bale po kasi pangutan na tubig. Pinawal tubig na diha. Bale ko ka. Inagdi yung hilabtan ng tulay. Kayong imo nang hilabtan ng tulay. Naitubig mo ana. Na maigo ko na ako ane. Bubuto na dyan eh. Ah, sige, sige, boss. Nakasabot namin. Tara na. Tara, bantay itong mabulok-bulok mo. Ako yung gipangita ninyo. Useless kaya pa ni mong plano, boss. Ingon ka, walay bomba sa bato. Naaman lagi. Bali po ninyo mga bulok, pangod mo. Padulong pa lang mo. Paulit na ko.